Mayong adlaw sa tanan mga kinasal sa Holy Family Mission Team o bisan sa mga tanan nga makadungog o makatan-aw ni ani nga video. Una akong pagpaabot usab sa mga pag-ampo labi na gyud sa mga lugar nga nagsunod-sunod ang naapektuhan sa linog. Ang linog dito sa Cebu, dito sa labi na gyud sa Bugo, San Remigio ug uban pang party nga kabati ni ana nga linog ug ingon man usab sa La Union ug labi na gyud ang panghitabo kanina nga nakaapekto dito sa Davao Oriental. So magiusa kita sa pag-ampo alang sa proteksyon sa atong nasod, sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, labi na gyud sa atong mga pamilya. So maigsuon niining adlaw na-inspire ko pag share kaninyo labi na gyud nga karon nagsunod-sunod ang mga kalamidad. Siguro do na gyud naagyoy tawag o mensahe ang Ginoo kanatong tanan nga mga katawhan nga ang tawag sa pag-ampo, pagbag-o, paghinusol sa atong mga sala. So niya na ko dinhi karon kani nga image kinsa man ni siya. Ako i-share gamay ang background, no? Kini siya si Santa Faustina Kowalska. So ayang kapistahan ni atong October 5. Si Santa Faustina Kowalska usa ka santos nga taga Poland. Gikanonize siya, nahimo siyang santos si Pope John Paul II nga taga Poland mao'y nagkanonize kaniya. O grasya sa Ginoo mao na naaganita dinhi Divine Mercy Shrine kasagaran ang mga pari nga anaa nato dinha nga kanunay nagapakumpisal matag adlaw halos mga taga Poland. Of course naa sad mga taga dayosisan nga mga pari nga mga Binisaya gyapon, pero kana sila nagatuon sa Binisaya aron nga makaalagad gyud sila pamati sa kumpisal ang atong mga kaparian nga mga taga Poland. So may suon labi na gyud sa atong kaning kahimtang karon nga nagsunod-sunod ang linog. Ako i-share ako i-share sa inyo ang portion lang no or kanang part sa diary ni Santa Faustina o giunsan man nga adunay Chaplet of the Divine Mercy o Rosaryo sa Dios nung kaluoy. Si Santa Faustina giila siya nga Apostles of Divine Mercy og siya ang gigamit ni Jesus nga aron ma-spread, makuyanap ang debosyon sa Dios nung kaluoy sa tibuok kalibutan. Okay, so giunsa man ang pagtudlo ni Jesus kaniya no nga ma-spread ang debosyon sa Dios nung kaluoy. Walay lain mga igsuon pinaagi sa iyang nahisulat sa diary diha sa iyang adlaw-adlaw o sa iyang mga encounter ni Jesus diha sa iyang diary. Of course kani siya ang diary is Polish na gitranslate na sa English. So atol ni atong ikaw 500 nga Kristyanismo sa Pilipinas, gilusad usab or gipromote usab ang Binisaya isip usa ka sinudo nga simbahan aron mapakaylap motuhop gayud ang mensahe sa Dios nung kaluoy. Gilusad usab ang Bisaya nga version ni adto. So mao ni ang gikan sa in English. Grasya sa Ginoo naa natay gitawag nga tala-adlawan, meaning Binisaya nga version sa diary ni Saint Faustina aron nga masabtan gyud nato mga Cebuano, mga Bisaya ang mensahe sa Dios nung kaluoy. O gamay lang nga kanang kasaysayan no giunsa ni siya nga pagka-produce ni aning tala-adlawan tala-adlawan sa or diary ni Saint Faustina nga Bisaya version. Nagsugod kini no gihimong instrumento ang taga Cagayan nga taga Nazaret si Brad Solomon og si Sis Alejandrina Pimentel nga taga Nazaret. Mga tigulang na sila apan nag-inspire sila sa Ginoo no nga ilang i-translate ang English
nga diary ngadto sa Binisaya. Og nagsugdan nila og translate ni atong 2004 og na tapos kini sa pagkamatay ni Brad Solomon Pimentel ni atong 2006. Pero bisan namatay na sila, ang grasya sa Ginoo nagpadayon gihapon aron nga mahimo gayud kini ang talaadlawan. Pinaagi sa ilang mga anak nga nahimamat nila si Father Derek sa Divine Mercy nga maoy nagiya usab kanila sa pagpadayon sa pag-interpret niini. Ug again nagpadayon ang grasya sa Ginoo, pinaagi usab ni Father Derek, nahimamat sad nila ang usa ka brother, si Brother Dominiano Esta sa Malay-Balay Bukidnon, aron usab nga nitabang sa pag-review niini kaning tanan, o uban ni Father Derek kun kaning tanan nga mga translation na subay bagayod sa original nga diary og nasibo basad ang tanan diha sa mga pagtulunan sa atong simbahan. O grasya sa Dios, naaga ni ako ni ani sa pag-launch, no, paglusad ni ani ni adtong April kadto siya 2021, kalimot ko sa pizza dito sa Divine Mercy Shrine atol sa ika-500 years nga Kristyanismo sa Pilipinas. So kanang karon kanang timing kaayo ba nga nagsunod-sunod ang mga kanang linog dinhi sa atong nasod, mga igsuon, akong nahuna-hunaan, no, samtang nagkaganina akong pagpamalandong, naunaan ako ang message gyud, no, diha sa pagkamugna sa chaplet. So giunsa man pagmugna or pagkahimo ang chaplet, ang rosaryo sa Dios nung kaluoy, mga kinasal, di ba, gitudluan gyud tamo kanunay sa matag formations unsaon pagampo ang rosaryo sa Dios nung kaluoy. O ginaot unta nga nagpadayon mo sa pagampo, o kun wala na nagpadayon sa pagampo, hinaot unta nga balikan nato sa pagampo sugod karon. Ang rosaryo sa Dios nung kaluoy dili siya replacement sa rosary. Dili ha, human sa rosaryo, sa santos nga rosaryo sa mahal nga Birhen Maria, pwede kaayo dayon nato isunod ang rosaryo sa Dios nung kaluoy. Okay. Ang rosaryo sa Dios nung kaluoy, si Jesus mismo ang nagtudlo, no, ni Santa Faustina aron nga mahupay ang kasuko sa Dios diha sa silot unta nga maipahamtang ni adtong lugar. Na bisan og giunsa og ampo ni Santa Faustina, nabati niya nga walay nahitabo, busa sa grasya sa Ginoo gitudluan siya ni Jesus unsaon nga mahupay ang kasuko sa Dios, ug mauni ang iyang gitudlo. So, akong basahon karon sa dinhi ko sa Binisaya nga version, na ana diri karon aron nga mas makarelate mo nga wala ko nag tumo-tumo ana og istoryahan, na ana dinhi sa diary number 474. So by number man ang iyang diary. So naana dinhi giunsa or ang nasulat base sa nasulat ni Santa Faustina ug naunsa pagkamugna ang chaplet. Akong basahon. So mauni. Pagkagabi sa diha ako sa akong selda, akong nakita ang anghel, ang tigpatuman sa Dios nung kasuko. Nagsaput siya sa masulaw nga kapa, ang iyang nawong dunay mahimayaong kahayag, may gabon sa ubos sa iyang tiil. Gikan sa gabon, mga lanog sa dalugdog ug mga kidlat sa kilat miadto sa iyang mga kamot. O gikan sa iyang mga kamot, kini migula. Ug unya lang dayon kini muigo sa yuta. Sa dihang akong nakita ang ilhanan sa Dios nung kasuko, nga hapit na ipahamtang sa yuta, ug ngadto sa usa ka lugar nga tungod sa mga maayong katarungan dili ko manganlan. Akong gisugdan paghangyo ang anghel
sa pagpugong sa pipila ka gutlo, ug ang kalibutan mohimo sa paghimayad o penitensya. Apan ang akong pangaliyo po, gibaliwala lang diha sa atubangan sa Dios nung kasuko. Akong nakita ang akong kaugalingon nga nagapangamuyo ngadto sa Dios, alang sa kalibutan, pinaagi sa mga pulong nga nadunggan diha sulod sa akong galamhan. Sa nagaampo ako niini nga paagi, akong nakita ang anghel nga walay mahimo, dili siya makatuman sa angay nga pagkastigo tungod sa mga sala. Wala pasukad nga ako nagampo sa ingon nga naay sulod nung gahom sama niini. Diary 475. Ang mga pulong nga akong dipangamuyo sa Dios mao kini. Tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, alang sa among mga sala, alang sa tibuok kalibutan, alang sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami. Diary 476. Sa sunod buntag sa akong pagsulod sa kapilya, akong nadungog sa kahiladman kining mga pulong. Sa matag sulod nimo sa kapilya, pangadjia dayon ang pag-ampo nga akong gitudlo kanimo kagahapon. Sa ako na nga gipangadji sa pag-ampo sulod sa akong kalag, akong nadungog kini nga mga pulong. Kini nga pag-ampo mosilbi sa paghupay sa akong kasuko. Imong pangadjion kini sulod sa siyam ka adlaw diha sa mga lusok sa rosaryuhan, mga beads sa rosary. Sa musunod nga paagi, una sa tanan, pag-ampo sa usa ka amahan namo, ug maghimaya ka Maria, ug mituo ako. Dayon diha sa amahan namo nga mga lusok, imong isulti ang sumunod nga mga pulong. Tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Diha sa maghimaya ka Maria nga mga lusok, pangadjia kining musunod nga mga pulong. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Sa pagtapos, pangadjia makatulo kining pulunga. Diri. Balaang Dios, balaang makagagahom, balaang walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. So katulo na siya balik-balikon. So gikan na sa diary number 474, 475 ug 476. So ako lang ning gi-share mga kaigsuunan, mga kinasal, no? Kay ang devotion sa Divine Mercy is the last recourse of our salvation. Meaning, mauni ang atong mauni ang gihatag sa Ginoo nga devotion alang for the end times, no? Alang sa atong kaluwasan. So karon nga nakasinati ta sa daghan kaayo nga kalamidad, ang gipahamtang nga silot ni adtong lugar diin nasinati ni Santa Faustina ang pagtudlo sa Dios diya sa iyang kahiladman ug unsa ang ampuon aron mahupay ang kasuko sa amahan. Mausad ni ang atong ampuon sa labi na sa atong kahimtang karon aron ta panalipdan aron mahupay ang kasuko sa Ginoo sa atong kahimtang sa kalibutan.
So akong balikon ha, unsaon ang pag-ampo sa chaplet. Pwede sad mo nga mag-in English sa pag-ampo kung mas pabor no, kay usay dili ta kasabot kaayo sa Bisaya, mas prefer nato ang English. So akong balikon, pwede nga naa namang ko'y gi-video ani nga unsaon pag-ampo sa Dios nung kaluoy, pwede na ninyo balikan. So una, manguros. Sunod, dinhi ta musugod sa tulo ka bato nga nagsunod. Una, ang amahan namo, maghimaya ka Maria, ug credo sa apostoles. Nung mito ako sa Dios Amahan. Pagkahuman, dinhi dayon atong pangadjion ang tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug kalag, sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Nya dinha dayon sa mga bato, no, mao na ang maghimaya ka Maria unta. So dinha dayon nato ampuon. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Ikaduha, tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. So napulo na siya, dayon diha na dayon sa ika-11, kato na dayong tunhay nga amahan. So balik-balik lang na siya, ug pag-abot na dinhi sa katapusan, katulo na to balikon, balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Katulo. So inaot unta nga makasugod ta mag-ampo. Kung wa na ta kaampo mga kinasal, balik tag-ampo sa rosaryo sa Dios nung kaluoy. Akong balikon, dili ni siya replacement sa rosary, kundili human sa inyong pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, pwede kaayo ninyong isunod dayon ang rosaryo sa Dios nung kaluoy. 5 minutes ra ni siya. Okay, so daghan kayong salamat ug mag-ampo ta sa hiniusang nga pag-ampo nato nga maluoy ang Ginoo, maiway ta sa mga kalamidad. Ug ako ning tapuson sa pag-ingon, Jesus, nagasalig ako kanimo. Sa Poland, Jesus ufam to be. Sa English, Jesus, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.